ang ozone usa ka matang sa greenhouse gas nga kanunay na porma og mabulag sa kalangitan pinaagi sa mga reaksyon kimikal, ang pagsunog sa gasolina, mga sakyanan ug pabrika, nagpagawas og mga gas sama sa carbon monoxide ug nitrogen oxide. Example sa syudad, daghang sakyanan ang nagdagan kada adlaw. Ang aso sa tambutso nagpagawas og nitrogen oxide ug hydrocarbon, halocarbons, mga kimikal nga gibuhat sa tao, kasagaran mga gamit sa ref, aircon ug spray. Makadaot pod kini sa ozone layer. Example, ang karaang mga ref ug aircon kasagaran naggamit og CFC, mao nga ginadili na karon ang paggamit sa CFC kay makadaot kini. Kaning aerosol mao niyang gagmay kaayo nga partikulo o mga likido nga naglutaw sa hangin. Ang uban natural nga gikan sa bulkan, dagat ug ihip sa hangin. Example, kung magsunog og basura o kahoy sa uma, ang aso nga mugula adunay mga aerosols nga makadaot sa kalikupan ug kahimsog. Climate change. Ang climate change o bag-o sa klima makaapekto sa tibuok katilingban. Example, tungod sa pag-init sa kalibutan, mas daghan ang pag-uwan o tagtuyok nga panahon. Tungod sa kainit sa kalibutan, posibleng musaka kini og 2 hangtod 3 Celsius sulod sa 50 ka tuig. Mas paspas ang pagtunaw sa mga glacier o yelo sa kabukiran. Example, sa usa ka lugar sa Africa, tungod sa walay ulan o kainit, namatay ang mga tanom sama sa mais ug humay. Climate change tungod sa pag-usab sa klima, musaka ang kainit sa kalibutan ug ang kainit pod makahatag og dako nga epekto sa kahimsog sa mga tao. Example, sa Pilipinas, tungod sa kainit o uwan nga panahon, daghan ang kaso sama sa dengue, kay mas daghan ang lamok ang nagatambay sa tubig. Ecosystem. Ang ecosystem sama sa mga lasang dagat o kabukiran, dali ra kaayo maapektuhan sa pag-usab sa klima. Example, sa mga bukid sa Mindanao, kung muinit ang maayo,
ang mga tanong nga nasa bugnaw ang kinahanglan nga klima sama sa mga orchid o klase-klase sa langgam dili na mabuhi. Kung musa ka pang temperatura sa kalibutan, mas dako ang posibilidad nga naay kalit o dakong kausaban sa klima. Example, sa Pilipinas kung sobrang kainit ang El Nino, mahimong mas taas ang gravity. Tungod nini mawala ang uwan. Kung matunaw o maguba ang dakong yelo sa mga dapit sama sa Greenland, musaka ang tubig sa dagat. Example, kung nagpadayo ng pagtunaw sa yelo ang mga lugar nga duol sa dagat sama sa baybayon sa Manila, Cebu ug Davao, posible nga malunod